Ang gihatag ka sa DSWD, ang gatagan kay PWD. Hoy! Hoy! Gara kay kabiling-biling sini na ako ato. Utang to. Salamat eh sa nanay ng hato do. Taga Martis team ni. Maritis team, dagang salamat. Muto mo mama ni Bibi. Muto. Okay, dara dai dagang salamat. Salamat kay Adam. Sa inyong kayo hinaot kanang mugwapo yung anak. Kami na po ito, isod hati rin, gano'n na mas pala. Ang gihatag ka sa DSWD, ang gatagan kay PWD. Naman ay gamay, kalit na kiring. Awak kiring ka rin. Oh, Jiprax TV yuk. Oh, Dara. Tahu mo niyo. Lah, dagan kami bersama mga gaon. Dala. Pangalan. Udah grabe nakoy. Oh, Dara. Oh, boleh kayo yoy. Salamat, salamat. Salamat. Apa? Wala, dagan kami bukas og sudan. Oh, dara mga gaon day, dara katonang Oh, sugdan. mga gaon, katuloy gipangatag para kuan. Ah, ini Mika. Bagyong Bagyong tino. Mga mo ni tanan nato nga. Ya po tayo. Ya pula. ko na Punit tayo tagsa. Oh. Salamat sa nang drop day sila si Jeremy kabalikan niya. Si Nini Biskala, si Prilin Saladaga. Oy, salamat ba? J Prox Pias o si Rocket Pias. O si Giselle Tipan Kulyamat. Bibing og Juan Helbuena, salamat kayo. Salamat kayo. Arlene Impas, o Jerome Impas, o si Robilin Pon, salamat kayo. Mary Jane Pasinyo, si Robilin Pon lagi. Tugatong si Arjen Pamaran, o uban, sila mama din, nanghatag pa di ay. Oh, ano mga aso naman sa kako, ala. Sa kondito. Bugas. Ayo na dong. Bukol Huwag magana pulos. Huwag na poros? Kasi na ko sila. Babahin ba? Abang ko sa nina. Ipababaw. Wala pala nindot doon saya kasar. Ipababaw mo ning ano? Dodo. Oh, mahalan dyan tayo naman na tigo mga gan. May lang ni. Sa ito pagpahatag? Damay, ka mo dito. Oh, katong mga single na din nga side ko. To ha. Ikalighatag kiss mo na. Salamat. Salamat. Pagkaroon din ka mo sa mga kay kakiss na mga kwas babae nam. Mamatay mo pa yung babae. Nangilo na ka. Taigit na ka rin ha. Kalain. May naman gan. Kayo! Bagarang na! Sabaw! Eh, napag din ni Apas o. Tumigo din eh. Migo! Ni Apas o hatag at Migo. Apas o drop. Naka-Apas pag yun. Migo na mo. Migo! Sabi Migo na koy. Amigo tata. Migo tata. Oh, Thank you. Migo tata. Lamat kayo. Wala. Pinili dyan, pinili. Wala. Siya Mikey oy. Siya Mikey. Grabe yung ko ba? Grabe ko ba? Daw nga, dili ko nga. Kalibutan daw nga. Tarang gupa kayo. Grabe. Lapak kay balay. Obid. Patay lapas balay do. Grabe lakas pala yun. Hala! Awang auto! Malay! Wala man ito. Adjo! Bali toy! Erne! Bali toy!
Gan, grabe gig damage rin no. Grabe gig damage rin mga gano'n nga. Ay, pa doon siguro po. Totoo. Dako ginamit. Dako damage nagapangag yun. Nahurutan sa kingan. Okay, Patras. So may pamagay nito, ikalay. Kuno. Nga alam. Ha? Tunga alang ing nalang ako. Iadto na tong balan ba nang ban. Balang ba naman diri? Balang ba naman diri? Dito? Dra, sabi in charge rin. Sir, lagbook na. Lagbog na siya. Nag-donate din ba? Kisa in charge niyo diri, sir? Sa Daray, Sir Ryan. Sir, kanang maghapon sir. Ikaw in charge diri, sir? Ang among school head ning laptop sir pero ako ra yung kuan diri bilin sa eskwelahan. Usay maayo pa magi na to ani, drop lang nato or Na tami na mamilista diri dito kuan 80 ni sila ka pamilya Household? diri nya palinyahon ang ako arrangement ang dili jud gubot. Ako ra tawag ko na to lista. Nya ako lang palinyahon kato sa mga sige. Household lang. Ha? Household lang. Madam Jima, sugod na ta? Sige, sugod na ta. Sige. Dari atong kuno, konsyelo. Kuya sa palungsod tuig na to. Kuya sa man. Masaman? Oh, sige linya dito. Linya dito, linya. Ina lang. Ang wala dire ang mama, pwede ra ang anak ha. Oh, asa may mo mama? Oh. Pwede ra ha. Asa mo mama? Oh, sige linya dito. Linya dito. Ah, katong walang mama dire, bata, pwede ra bata mo linya. Pasinsya lang yun ha, kaya amo rin ang tinigong po dito ha. Pasinsya po kayo. Pasinsya kayo. Oh, tiyo din ganito mga kuyog ko. Mga gahilis ko nga. Boss, wala na naong nga boss. Salamat kayo sir. Sir, salamat kayo sir. Konsyal nila sa mulungsod. Konsyal sa mulungsod kayo siya. sa kuan sa Sandrem. sir kanina Ono JR. sa inyong Iyan ang sakyanan, ono JR. Tara na. Salamat kayo ha. Salamat kayo. kay Nangka. Nangka. Ang man ni siya sa Asturias. Kanyang tubig ni lahos mo dito sa barangay Uwak na sa last nga barangay sa Asturias. Nga dayon ang kantukod. Apa dito na? Oh, mas dito, mas daghan sa dito. Oh, tuan to naan. Oh, sige. Ha? Salamat Lahos kayo na sir. mo diri. Oh. Oh. Wala yung brief. Di ba kayo anong brief? Di ba brief? Wala sa may brief na yun. Kaya ito. Di ba may brief? Wala sa brief. Wala sa may brief. Wala may brief. Hinay. Lang ha, linya lang. Bates motor. Okay na mo mag-video ko? Sige na daw, Lord. Tigay, bugas dong. Bus, tigay siya bugas. Okay na mo, videohan tika. Otro, nyo amigo. Oh. Idol! Try din niyo. Arang idol! Nilaan kiat. Idol na siya? Idol? Bago yan, idol. Lakaw ang idol. Hoy, idol! Kung mahurot ni Rondri. Kaya kung mo suod pa taga ng evacuation, wala naman. Gamay lang kayo. Salamat. Hoy! Marjan! Wala lang! Marjan, ipili lang ka Marjan! Hoy! Gara kay kabiling-biling kanina ako ata! Oh, naabot na kita. Salamat kay sa tungkol sa hello, Ondo JR. Do, salamat kayo do. Ato driver do.
Do, salamat kayo. Ono Michael, sekali lagi pun. Selamat kayo mga driver.